Gisuspenso ang duha ka passenger flights gikan sa Manila human nga adunay nagpositibo sa COVID-19 pag-abot sa Hongkong Airport niadtong Enero 1 ug 2 ning kasamtangang tuig. Wala na gipalanding ang Cathay Pacific Air sa Hongkong Airport sukad niadtong Enero 3 hangtod sa Enero 16 tuig 2022. Ang pagsuspenso nahitabo human gihimo ang test and hold arrangement didto sa temporary specimen collection center sa Hong Kong International Airport niadtong Enero 2. Ang mga kaso naglangkob sa usa ka lalaking unom ka babae nga nag-edad 29 anyos ngadto sa 43. Sila pulos nakakompleto na sa bakuna. Samtang wala usab gitugutan ang Air Asia Philippines nga mulanding sa pagtugpa sa Hong Kong gikan sa Enero 4 hangtod 17 tungod sa 8 ka mga pasahero nga nagpositibo pag-abot niini niadtong Enero 2. Naglakip kini sa duha ka lalaki ug unom ka babae nag-edad og 21 ngadto sa 44. Tanan sila hingpit na nga nabakunahan. Sa niaging mga adlaw, ang tanang upat ka airlines nga dunay mga ruta gikan sa Manila paingon sa Hong Kong gisuspendi sa paglanding sa Hong Kong sulod sa duha ka semana uban kapin sa upat ka mga pasahero sa samang flight ang nagpositibo sa pag-abot sa Hong Kong. Ang Department of Health mihangyo sa Prevention and Control of Disease Regulation of Cross-Boundary Conveyances and Travelers nga idili ang pagtugpa sa mga pasahero nga flight sa Hong Kong gikan sa Manila. Sa Pilipinas, nagkataas ang adlaw-adlaw nga kaso ug sumala sa tweet sa University of the Philippines Professor of Mathematics ug Octa Research Fellow mahimong moabot sa 12,000 ka bag-ong kaso sa nasod karon. Ang Department of Health miingon atol sa usa ka tigom uban ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang National Capital Region nagkatalaw pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 nga 1,475% sa duha ka semana nga growth rate ug ila ang NCR isip usa ka critical rest alang sa COVID-19 transmission. Ang mga wala pa nabakunahan nga nalambigit sa mga minor de edad, mga tigulang temporaryo nga gidid-an sa paggamit sa pampublikong transportasyon sa Metro Manila tungod kay ang NCR ug ubang pang mga kasikbit nga probinsya anaa sa Alert Level 3 status sugod sa Enero 3 hangtod 15 tungod sa pagtaas sa mga kaso sa matag adlaw. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Badolino, stay safe.